Formal lang napirmahan ang Memorandum of Agreement tali sa TESDA ug lokal nga gobyerno sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte kaganyang buntag alang sa duha ka andanang training center. Halos tunga sa milyon ka pesos ang gigahin nga pondo aron matukod kini. Sila TESDA Secretary Isidro La Peña, Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista ug uban pang opisyal ang namerma sa MOA. Ang two-story training center nahimutang sa yuta sa gobyerno sa Federal Road 9 nga duo lang sa mga proyekto nga gihatag sa nasyonal nga panggamhanan. Salamat ko sa general sa atong TESDA program kay karon man gud ang kwan mo karon ang implementation yun is halos equal in tanan wala kitay murag wa kay padayon yun kayo ang nakita man ginato ang tanan nga mga implementing agency karon bisan pa sa tanong department na gyud. Unang makagamit sa training center ang mga miyembro sa tribong Talaadig ug Atamanubo nga mopailawom sa dressmaking training. Ug usanan niini si Rowena andito. Ako kayo magtabang sa amon. Ano man? Makatabang siya sa among panginabuhian. Nagpasalamat si Mayor Evangelista sa proyekto sa TESDA sa Santo Tomas tungod kay daghan na ang natabangan ug milambo ang kinabuhi. Yung sa TESDA kay usagin sila nga nakahatag yun po ako labi pa sa skills training din sa Santo Tomas. Sa iyang mensahe, gipadangat ni Secretary La Peña sa katauhan ang kamahinungdanon sa proyekto alang sa mga miyembro sa tribo. Pero pag kahit na gusto ninyong mag-training kayo dito sa Santo Tomas, ganahan ba kayo na magbiyahe papunta ng Itago araw-araw para mag-training? Siyempre hindi. Yun yung alam ng ating mayor na dati naman ganyan pero hindi nabigyan ng pansin. Pero sa administrasyon ng ating mayor ngayon, nakita niya yun. Imagine, yung sinabi ni Ate Jing na mag-umpisa pa lang, meron na kayong building, meron na kayong training center. So, kaya nga sabi ko, this is something na hindi dapat mapalampas ng TESDA. Gihatagan og gibug-aton ni La Peña ang kasinsero ni President Rodrigo Duterte nga suportahan ang nagkadaiyang sektor sa nasod.